Dula ba? Sayuhan nangungo ano ini ay. Dula man. Pobre dula ba? Allah sayuhan kay ngungo. Wala! Dula ba pobre? Adri lang. Nga nga, labong ko, murag anak labong ko. Palabi man gud solo man gud niya hagod. Langarin na. Adam kangi ba? Karoon yung kan. Luyas mga sakyanan ay bawon tag kinipligay. Naun sa na siya tunga ay. Ala! Atay! Lalo. Itlog niya ay. Ala. Lo. Ang good mirror lagi. Tay. Lari. Nani tikang sa ligid. Para. Ya, sistem ya, kinot kinay. Yatay. Bayot doon na eh. Pusing ba? Babae na laki. Oh, tinod ka buwag. Oh, pusing pa pinistik akin. Kuliras mo ang. Namay nagkamera dia yang Ginawa. Pisyo. Asa to garja dia lisod? Pag kuliras. Lisod ng garja. Iya, gibuwag. Lala gilabay na. Lagi labay ng garja. Iya, waday. Yung kawata cellphone jaga bel ikan-ikan. Tabay na gubo ba? Ay, pisti. Naun sa man siya eh. Dakpa. Sudah dia. Lah ni sud. Lagi sakit ang motor. Lagi tumba. Uy, klaro. Hagis na to, ada yang itu. Klaro eh. Nah, di mo itong gasolina gikan. Overflow ni niya. Yata ay nagkuha ang gasolina na yabo. Tumpal ko yung nare. Lagi layaw ka ng buwang oh. Nah. Ligsang ka! Patay! Hey! Ligsang ka na oh! Hey! Patay lang! Galing mo buhat. Atay nga na eh. Ay, kuwanta na yung lansa kayo. Magkuyaw ito mga tunok ano eh. Tunok atong ligid. Klaro, buha nga eh. Layog mong motor. Si Flor, giga ko si Flor. Karin na sa motora may gitumba dari oh. Pastilan. Nabuang na ginimbuang nga.
Di naman kaya ito kay boss iyang kuan. Pagtanong pa nimo sa kay ito ba ato? Si Ivan Ragyo, yaya to. Aw si Kwan. Flor. Si Flor. Kay leka pa nang uti ni Flor. Yaya Flor gyata eh. Video ni Ivan ba? Diyan, what? Oh. Oh.